Hello everyone, welcome once again to LB Amor Care. So meaning tungura, mag-isgot-isgot kita bahin sa acid reflux or kanang giingon na itong kabuhi, tungod ka sa yun akong gadagan kayo ang antos ni anak karon mga palangga. No? So, ano na mga pipila ka butang nga ato ra usab nga tinuyuan nga nga mo develop ang acid reflux or kabuhi. Usa ni ana kana bitaw mag-inom kita ng antibiotics nga wala ya mo iparis nga PPI. So maayo na siya ng antibiotics ug wala kitay acid reflux, pero kung naa na dili na maghipos tungod kay mag-aslom gayud ang atong kuto-kuto. So ang atong buhaton ni anak kung aduna na kitay PPI unya resetahan kita og antibiotics, kalimitan na ang mga doktor ilagi ng parisan og PPI aron dili maghapdos ang kuto-kuto kay ang tendency anak kung dili nato parisan og PPI, dili nato mahuman og inom ang antibiotic tungod kay dili kita kagwanta sa kahapdos sa atong kuto-kuto. So walay bali ang antibiotic kung dili nato tiwason. Kinahanglan man pud nato ginagtiwason siya kay aron maulian gyud ang mga whatever dito nga atong gibati no kanang mga dunay mga infection or unsa diha. So aron nato mahuman gid ang antibiotics, parisan gina siya og proton pump inhibitor or kanang gitawag og PPI. Ato bang mga prazol, no? Omeprazole, isomeprazole, mga pantoprazole, lansoprazole, daghan kayong mga prazol. Kulang na lang isogazole, no? Dayon mo na siya nga parisan gina siya aron mahuman ang antibiotics. Dayon lain nga hinungdan nganong nga kita kabuhion kana bitang magutman kita kanunay, sige kitang magutman hangtod nga dili ta kahibaw nga sige tang magutman mo develop na usab ang acid reflux or kabuhi tungod kay wala may hilis sa atong gikaon. So ang hilison ang atong napudayong kuto-kuto, no? So mao kana siya munang dili maayo nang magpagutom. Ang uban po dili mag-breakfast, mag-inom lang kape. So sa ubang tawo okay lang po tingali ng kape, pero og sigihon po di pud maayo kay kuan po maka-cause po na siya acid reflux. Okay lang nag kape tingali nga pait, pero butang na nag-sugar, kanang sugar mo na ipirti po maka paaslom sa kuto-kuto. Ano na dulo ka tao nga akong hibawan ba na ng kape? Akong brother, maingon na siya nga, di ko katulog o di ko kainom og kape. Na akong boyfriend mo ingon nga, sa dili pa ko, aron siya makatulog dayon, dili siya mo inom og kape, anang gikan 2 PM paingon na sa gabi. Pero nga akong brother, dili katulog o dili mo inom og kape, ilig dayon katulog. Doon ako boyfriend nga moingon siya nga, ako lahi po ko, kung makatulog na ko, di na ko kainom og kape. So muna siya, no? Anyway, ako lang itong gi-insert nga joke. Aron po dili mo laayan, maminaw na ako nga nagyaw-yaw lang dire. O nag-exercise ko sa ako ang tiil kung inyo na nakita. And then lain pa nga hinungdan nga nung nakita gikabuhi, kanang stress. Kanang mga emotional baggage na to, kanang stress, kanang depression, kanang nasuko ta. Oy, kusog kayo mubuga ang acid ni anak mo, saka dayon diri sa atuang tutunlan mo lahos diri sa esophagus mo nang hingan lang kana siya gastroesophageal reflux disease kay musaka na siya diri, maglain na natong ginhawa, mag-aslom, magsigig panugab nga kusog kayo, way murag way batasan dayon kana ban murag mag-heartburn dayon kita. Mingon nintag, doon ako sakit kasing-kasing kay lisod di ginawa, pero actually heartburn ka na siya tungod sa acid. So mao ka na siya ang mga hinungdan nganong nga mag-antos gayud kita ni anak. And then ang labig yung hinungdan ni anak kanang ato ang lifestyle. Actually ang acid reflux or kabuhi is a lifestyle disease. Kana bang mukaon kita sobra excessive, no? Kanang fatty, kanang mga oily, kanang mga aslom, mga halang, or unsa pa na diha, no? So kung masubraan na ni anak, mo develop pud kana siya og acid reflux or kabuhi tungod kay nasubraan na sa fats. Dayon
unsa kaayo ng mga fats or oily nga food kana mga sinanlag, labi nagbutangan na og mga oily nga galatab. Kanang lechon, lechon. Kung naanap kita kaon og usa ka lechon, pwede na siya tungon na lang nato, no. Joke ra bitaw, pero dili na siya maayo nga palabian gayud, no. Labi na nang kanang humba nga galiging-liging, unya kanon ginang tambok, agay paborito kay na sa kabuhi, no. Lain pa ri ana kana mga mayonnaise, no. Kana mga salad-salad nato nga ganahan tag salad unya na kana mga salad dressing. Maka contribute pud kana siya sa acid reflux or kabuhi. Mao na siya mga pagkaon nga ato yung likayan because lifestyle disease gina siya. And then kanang naang ganahan kita niya ng mga fast food bitaw order ni ana nga tag-as kina siya mga sodium nitrate o dili po na siya maayo kay paborito kay na sa ato ang kuan kanini ang acid namubuga di nato pukawon ang atong acid nga daghan nga nagkatulog diha gato ng pukawon sigurado gina siya, no. Dayon labi na og hili kitag mga caffeine, unsa man ang caffeine? Kana bang mga dikolor nga mga ilimnon. Di na ko i-mention kay dili ra ba nato na sila sponsor, no? Pero kibaw na tag unsa ng mga dikolor na ay itom ana kalagmitan ka ng itumon. Ang uban ana dili ra ka itong orange na color kay kayo mo inom ana kay sila pa may man ko gilantan. So ingon na no kanang mga caffeine, mga chocolates, kanang mga kape. Kanang caffeine man na siya. So ingon ni ana og palabian po na siya, apil po kana siya maka-develop sa acid reflux. Daghang kayong gidili, no? So unsa may maayo kanon kun aduna na kitay acid reflux. So temporarily, mingon ko temporary kay di man pud kuan mas maayo kun i-practice mga bland food. So unsa man ang mga bland food? Kana bang mga lawoy, ang mga way lami. Way lami sa dila, pero dili ganahan ang atong stomach. Dili ganahan, dili siya stomach friendly. Pero kanang na ang mga bland food, stomach friendly na siya sama sa lawoy, vegetables, no? Isda. Kanang mga tilugon nga isda, dili ko ng isda nga duguon kay makakabuhi. Ningon po dahil mo, unsa ko'y isda nga tilugon? Ay, katubang mga isda nga dili duguon, pareha ng sambagon, duguon kay na siya, ayaw mo anak kay makakabuhi, no? Katong mga puti, mga kuan, mga malitubong, mga lagaw, mga dilit-dilit, mga muna siya yung mga tilugon, no? Katong mga lapu-lapo, mga kanang unsa na diha katong mga mahalon ba maya-maya o mga tilugon na siya. Dayon, pero mahal lang pod, no? Pero mao gina siya paborito sa atong tiyan, dili ganahan ang atong dila. Dayon kanang na ang unsa pay lain nga mga bland food. Katong mga walay timpla, ayaw ninyo timplahin mga food seasoning, no? Then tinola, bland food ng tinola. Kanang mga tinap-an, sinugba, muna siya mga bland food. Kanang bland food katong mga pagkaon nga dili ganahan atong dila pero ganahan ang atong tiyan. Munay bland food. Ang ato kong kalagmitan nga gikaon karon ganahan kayo atong dila pero dili ganahan atong tiyan. Na kaya ang ato mang tiyan mo end user ni ana nga di siya ganahan agwanta gid ta. No, so mao kanang naa. Lain pa nga hinungdan ni anang kabuhi kanaman sa rural areas bitaw niya makakita tag mga tawo nga lahi gid siya og karakter sa normal nga tawo mingon deg noon sa din na siya mingon din nang sa mga rural folks ay ada gibulagag uyab mo nang latralala kawa na mukaon dayon di na sige ra hinuktok na di taganahan maingon ana no so mao kana nga kun bulagan tag uyab or bulagan tag sa kinsa diha kaon gid ta uy aron dili ta ingno nila nga natralala no kay ang acid ana musaka pud sa utok daghan di kung ikasulti ang kabuhi kay nagantos ko kog kabuhi dili pud since birth pero murag mga 15 years muna nga kay balo ko kaayo sa minaldita ni anak sa iya ang routine no so mao kana nga daghan kaayo gyud hinungdan nganong kabuhion ang tawo
Gani ang usa sa mga kuan ni ana do na koy kaila nga mo siya nga nasuko gyud ko karon lo, nasuko gyud ko ito na dayon. Unsa man dayon pagkasuko nimo at siya, kay balo ko ani nga kabuhi nun, kabuhion na pud ko ani pila ka minutos gikan karon ug tuod man misaka na pud yang acid reflux kay nasuko siya. So atong likayan pud na kana atong mga emotional kuan bitaw atong i-control na siya no nga dili dayon ta dali ma-depress, ma-stress, masuko, mabalaka, no? Kay kana siya maka-trigger po na siya sa production sa acid. Ang gasultian na ang gastroenterology, no? Nga mga doktor, dili na akong tumuto. Pero experience-wise, tinuod na siya. Tinuod gina siya kay muna. Musaka din ang acid reflux o masuko, no? Dayon, lain pa nga hinungdan ni ana nga ng mga kabuhi acid reflux kana yung magutman ta usa na siya ug di pud maayo nang magpabusog. Hala, unsa po ni sakita? Dili pwede magutman, dili pwede mabusog. Kay kun mabusog kita kaayo, so ang meaning ana ang acid pod nga i-produce sa ato ang mga gastric unsa pa diha daghan, no? So kung daghan, na musaka po ni kabuhi, paingon diri sa taas, paingon sa esophagus, mag-aslom ang ginhawa, mag-heartburn na pod. Muna giingog santil mong kabanging sakita na unsa na gud ni, no? Dayon, so mo po na siya, dayon, kalagditan po na siya mo andar kanang dayong katulog. So ang advice ana sa mga doktor, ang atong panihapon kinahanglan nga eat like a pauper. May pauper, pinubrilan ba? Lugaw-lugaw, oatmeal, muna siya kanon kay aron dili mahago si tiyan, no? Dili man okay ang tiyan kung busog kayo tag panihapon. Unya labinag pag human og kaon muhigda, may samot ag acid musaka dayon, no? So ang ilang advice, kung manihapon kitag 7 o'clock in the evening, muhigda kita ni ana naas mga 10 o'clock. So, 7 paingon sa 10, maglakaw-lakaw, suroy-suroy, dili kita maglingkod. Suroy-suroy, diha, suroy-suroy, kay aron, kuan ba ang acid, medyo mo subside pa siya, di dayon siya kasaka, no? Kunya, kung matulog naman gani, left side good mo, higda kayo, wala kayo'y acid diha, kung anak ta sa wala. Kunya, elevated ang alugnan, mga 45 degrees. Kay, mo gina siya ay sleeping position sa acid reflux sufferer kanang sa wala. Pero pareho na ako nga dunay enlargement of the heart, dili man po kuno pwede nga sa wala ali pud sa tuo. Inko unsaon naman ang kalakihan ni nga na ako'y acid reflux, na ako ko'y enlargement of the heart. Ang acid reflux kinahanglang wala. Ang enlargement po kuno ari po kuno sa tuo. Inko Ginoo, ikaw na lang mahibaluan ni unsaon ning kalakiha, so maghayang. Ako na lang agwantahon, bahala na, sige man po kung mabuntagan, no? So, ingon ana, basta kayong sleeping position niya ng acid reflux sufferer, sa wala dayon elevated ang kanang naang alugnan, no? So, nahurot-hurot na ako mention tingali, no? Nahurot-hurot na dayon. Kinahanglan ang water. 10 glasses of water a day. Mo gina siya requirement ni ana. Aron ang acid dili dayon dili makasaka, no? So maalang tingali kadto nga atong sharing karon may tungod sa acid reflux, sa kabuhi, gastroesophageal reflux disease nga gitawag nila og GERD. So hangtod sa sunod mga ka-LV, uban pa nga sharing nato sa atuang bahin sa kabuhi, bahin sa acid reflux, o uban pa nga mga balatian nga ma-experience gayon sa tawo mintras buhi pakita. So ang kanang kabuhi, common kaayo kana siya, no? So ato na ni hinay-hinayon while nag-istorya ko diri, nag-exercise po ko sa ako ang lapa-lapa kay aron pawala sa panuhot. So, hangtod sa sunod. Have a good and godly day everyone. O bye-bye. Please follow LV Amor Cares. Bye-bye.